Nagandang puloy na sa tanan nga banaan, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buha ulo lalinon ang nagtuman. Busa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Aro nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na mukman ang kalimutan na magpadasigon kita. Aron ni paningan sa dugo sa katawhan. Karon ang tuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buha ulo lalinon ang nagtuman, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buha ulo lalinon ang nagtuman, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buha ulo lalinon ang nagtuman, buha ulo lalinon ang Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion o Dios, sa gihapon kami magpasalamat diha kanimo nga sa gihapon hangtod niining mga taknaa nagapabilin nga gawasnon ang pagsabod sa binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Itugot nun ta o Dios nga sa dili pa musira ang adlaw sa kaluwasan, kini nga programa imong panalanginan nga mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kayag sa kamatuoran ug ang tanan nga mga naminaw imong tandugon ang ilang mga kasing-kasing ug hunahuna nga sila Ginoong Dios magaduol sa pagpangalagad dinha kanimo. Salamat ug ikalipay namo og pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato na nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong udto sir. Ang amo ragyod nga kalingawan sa mga religious program sa radyo kinirang inyong programa kay ambot bitaw dili man sa pag-ulog-ulog sa inyo dinha. Wa mi kasabot nga bisan sa kakapoy sa lawas gikan sa trabaho pag uli sa balay
Purti nga kakapoy pero sa diha nga mamati mi sa inyong program murag ma-relieve ang amo nga kakapoy unya samtang nagluto sad sa panihapon. Ang unang mapanihapon ang inyong programa. Salamat sir, si Silso di ay ni ang inyong dugay na nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat brother Silso, no? Daghan pod nga mga sama nimo nga daghan sad nga nagsunod sa pagpaminaw dinhi sa ato nga programa. Well, patay basahon pastor kung magpadala mi sa imo og Biblia, doon na ba mi obligasyon? Ay wala. Ha? Kanini ang wala. Tagai ko sa complete nga ngalan, apelyido, address. No, dali ra kay na. Kay usa ka duol nako og kinsay mo sponsor sa pagbayad sa LBC, matandog day na kay Biblia guna, matandog ang mga kaigsuonan kay naana sa ilang kasing-kasing ang gugma gyud nga mapaabot ang Biblia ngadto sa tao, kay ang Biblia ra gyud mo'y makatudlo makagiya ngadto sa kamatuoran. Okay, niya patay basahon na kinini ang sir pangutana man din so dili lang usa tanong kay naay pangutana nga ato urong tubagon agig paluap niadtong atong gisgutan sa Usias 2:11. Okay, ato paning basahon Kuya John mo ang makahangyo ba kuno si tatay nga karong Agosto 24 amo kang pabisitaon dire sa Amoa kay birthday man na ning tatay August 24. Okay ra kuya? Suri gyud kay na hinumdum ko ana no mga duhao na kabuan kanang November 24 na kuan ko gina kay dili November, August 24 kaganina magod nagtan-aw ko sa kalendar sa among morning worship November kanang August 24 na ako sa lugar nga wa pa nako maadto kanang gitawag og sitio o baryo Nangka bana sa Konsolasyon nya kuanra anaras may puda Konsolasyon ko sundoon. So dili suri gyud kayo kanang August 24 no to August Nangka, I don't know kung barangay o sitio na ang Nangka, basta nga sakop na sa Konsolasyon no. Suri gyud ha, suri. Okay, ni last text nga akong basahon. Sir, doon na mi pangutana man so dili lang una ta kay naa naman tay napasaligan gud gatong gipaluap ba. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban pod og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga imo sa nga malili diha ang ato nga monitor kagabi failure kita sa ato nga internet, wa gid nakasulod kay lamang hinaya gyud sa signal. Hope nga karong gabi na okay na ang kondisyon sa ato nga internet. Brother Libby, okay na ba? Okay, daghang salamat Brother John. So mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw ug naabot sa labyog sa atong broadcast karon. Anya may isang gabi sa tanan natong mga viewers sa Facebook no, Pilipinas ug ban pagnasod sa kalibutan. Kamong tanan kinasingkasing na sab mo namo nga gina-welcome sa aton tulumanon. Nya pwede nimo kapadang nga tigalag maminsahe. Pwede sa among mga number ni Brother John. Pwede sa dahil sa comment section nato sa Facebook mga higala no. Anya palihog sa atong mga viewers, atong mga followers sa atong programa nga atong i-share pod mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para ma-bless pod sila sama nga kita na bless pod sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, ato ning sugdan pagbasa niya si Nuna Hani Monterde Punay. Maayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby o sa mga listeners. Salamat sa pagbasa and God bless. Nag-send siya og kamot nga nagpray og heart. Salamat sa imong pagigugma og pag-ampo sa atong programa hanay. That's your a part of our
Radio Ministry. Salamat sa gugma og pag-ampo sa atong programa. Unya maybe di madeta magkita kay to ang magkas eskwelahan kay kuan na ning paikot ugma kana na ang immunize na. Ambot lang magkakita pagkata ugma hanay. Pero maybe. Okay, salamat sa inyo ang pagsunod kanunay sa itong programa. Okay niya po si Brother Ronilo Itang. So, iyang mensahe. Maayong gabi kaninyo, Brother John, Kuya Livy, og sa mga kaigsuonan, makanunayong naminaw og nag-view. Nining programa, God bless sa tanan. So, God bless also, Brother Ronilo. May gabi ni mo da Saudi Arabia, Brother Ronilo. Thank you so much. You are a part of this program. Anya niya po si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Mayong gabi ninyo, Brother Libby o Brother John o sa tanang naminaw karon. I'm watching now from Cebu City. So good evening mo dia, Brother Elmer, diha sa Cebu City. Anya niya po Salamat, Brother Elmer. Siguro ang gamay na mo nga gipangayo sa inyo nga amo ang mga viewers nga ma-share ang atong programa, dagham sa gagkaila, daghang kag na mga friend, hope nga imosad na ang gipakigbahin kanang mga bahina nga gamay ra gyud ang among gipangayo sa inyo. Salamat, Brother Elmer. Okay, kinis Brother Elmer, nakaka-plug po dis kamaturan through listening sa radio. Yes. Anya niya po si Meliod sa Silasol, maayong gabi sa tanan. God bless. Send po siya mga kamot nga nagpray. Anya niya po si Day Ellen Tonuning Abrisi, maayong gabi Brad John o Brad Libby, na minaw good kami magpamati sa inyong programa. Padayon jud kami nga mga nga nagapamati adira sa inyo from Kabilao, Carlis, Iloilo. Okay, madamo gid nga salamat sa mga kakabayanan kang mga kauturan tada sa Carlis, Iloilo. Salamat gid sa inyong pagbiyo, salamat sa inyong mga pinadayunon nga pagsunod sa sining nga programa. Kabay nga ang Dios magpakamaayo da sa inyong nga tanan. God bless. Okay na po si Brother Jacob Sumalinog o Brother Leo. May gabi ni mo, Brother Leo, uban siyong family. May isang gabi din nila ni Brother Nestor, no? Imong ugangan. Nila ni Sister Abil. Yung mensahe, watching mga bread, Papa, mao pa jud pag-abot gikan sa nanuroy og isda. Kana mo nay nindot tanaw ra nuroy gud isda kapoy ba ba na. Okay, magmotor magginino na sila pero gisan pa kapoy gyapon pero tanawa og giun sa paghigugma ang pulong sa Ginoo. Naminaw gud. So salamat gid kay brother. Panalangin na sa Ginoo sa inyong panginabuhi, sa inyong kinabuhi ang pulong sa Dios nga inyong gipamatian. God bless. Okay niya po si Syud Yan Hesta Abalye. Niya po'y heart, gisend niya og kamot nga nagpray. Ma'am Juday na, asawa na Sir Paul Abalye. Niya, doon na dahil pasubo, Brother John, atong itonol sa pamilya sa mga Alboro, no? Sa kamatayon ni Brother Johnny Alboro. Nakita namatay na po Brother sa Johnny? post karon sa Tagasa o na Brother dito'y dalang mga nagkondolence. ko ka balita nga Karon serious pumasag ko nakabasa sa akong Facebook, nakalantaw. kay nagkita gud mi last na mo kita ni Brother Johnny Alboro didto man sa Tagasa Church. Dito gimi nagkaymamat og katong usapod nga tuan Ros Manila. Unya nagtuo ko nga may higayon pang magkita mi pag-usab pero si Brother Johnny nabotismuhan magyudto siya ra og ang Ginoo mo'y nasayod sa dagan siyang kinabuhi after his baptism. So condolence sa pamilya ni Brother Johnny Alboro gikan diri sa Jesus is our hope. Okay niya po si Lane of Keria watching from Kinatarkan. Mayong gabi Kuya John o Kuya Leve. So good evening mo Sis Lane. Sister Lane. Niya po si Brother Nelson Punay. Mayong gabi sa tanang nagapamati, hinaot nga panalanginan, unta sila, pinaagi sa balaang espiritu, nga makakaplag sila sa kamaturan. God bless this program. Yes. Gihapon ay kamot nga nagpray og heart. Tuhoy lang Brother Nelson Punay. Doon lagi pandalangin nga moabot sa kinabuhi sa tao samtang iyahang
gipatalinghugan, gipaminawan ang pulong sa Ginoo, iyang gihigugma, ha? Di gid na mahitabo nga mahimo ng kawang ng mga bahinan na agyoy panalangin nga ihatag sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Okay nga sad si Binson Lagarisa. Mayong gabi, Brother John o Brother Libby. Dia naminaw na sadmi sa inyong programa o mayong pagpaminaw sa tanan ninyong listeners from Anislagan, Ay, Naval. nauli na dahil si Brother Binson Lagariza na nasa Anislagan. Kumusta po diha, Brother Binson? No, dito man good tong last ni mo kuan sa ormo ka. So bisa anywhere ni si Brother Binson ug asa ni mo follow gyud ni sa atong nga program. Thank you so much, Brother Binson. Unya sa imo dihang buotan og pinalangga nga asawa si Sister Emily. Maayong gabi uban si mong pamilya. Kumusta ko ni Ma'am Ruth Lagariza uban siyang pamilya ni Kuya Kinsing? Kumusta na si Kuya Kinsing? Sa tanan ro din ha, sa Anislagan, nga nagsunod kanunay itong programa, lalo na anon, wa ko kaybaw until now kung naabagi hapon ang trumpa buhay pa ba diha ang naglanog-lanog sa Anislagan. Okay, si Brother Kinsing sa una, gamit mo ito yung trompa sa una. Amo man to ikuang gid ni Kuya Kinsing, iyang mo to kay anha man to sa simbahan god magtingog unya kay palibot ana daghan makaimbalay des Anislagan. Kanini ang kuan kanini ang I don't know kung padayon bagyapon ang tilaw dugay-dugay naman to unya. Kumusta na lang tanan diha, Ma'am Ruth? Kumusta si Pastor Magpusaw, Ma'am Ruth? Ipaabot sa ako sa iya ang ako mga pagpangumusta ni Pastor Magpusaw. Salamat, Ma'am Ruth, sa inyong kahambol. Pastor Magpusaw, di gina mag-isip sa ako ang ubos ra kay ko niya iya gid kong higalaon. Kumusta ko ni Pastor Magpusaw, Ma'am Ruth? Niya kumusta sa mong tanan diha? Okay, ako nang liliw na kong cellphone niya sa ning sulod nga mensahe. Mayong gabi, Kuya Libby, Brother John, og sa tanang naminaw karon. Kanunay gyud kaming naminaw sa inyong programa. Salamat, God bless sa tanan from Philly Disor sa kuani Dolores Ormoc City. Okay. Ato ning di pa itong tanaw ni apod si Evangelist Mike Riveras, Masbate. Ay, Evangelist, mayong gabi nimo diha sa Masbate. Hope nga okay lang ka diha uban sa imuhang mga interested sa Bible study. Anya niya po niya yung mensahe. Good evening mga Kuya John o Kuya Livy, watching from Kawayan, Masbate. So good evening nimo. Nana day ni ron sa Brother kuan kanang Kawayan Masbate kay sakop ni Pastor Peter Golina Rosales. Na nakakang Pastor Rosales ron. Evangelist, salamat ha sa imong pagpalo sa atong programa. Pagumusta lang gusto na magkaigsunan din ha, lalo na sa Ilutungan Island des naro. Hope nga ang Ginoo okay ra sa inyong tanan. Okay na po si Moses Alex Liaban. Mayong gabi ninyo diha, Brad John, Brad Libby. Nagsugod dasad ko pag-abli sa sound aron madunggan sa mga kasilinganan ang inyong programa. Watching from Mualbual. Uy, maayong gabi is tanan taga Mualbual, no? Salamat gyud kayo. Minsan gid ta magkakuag na tay viewers des Mualbual. Mualbual. Dili na Mualbual lapit. South na. Sa South no, Southern Southern Cebu. Oo. Niya, salamat kayo sa taga Mualbual nga kuan ron kana na ang nagsunod man siguro ni Pitalo, San Fernando niya. Kani mga dapita karkad kuan ron ni sila. Di ra kay nilagyo, di lang nako kabisado gyud ang sunod-sunod nga mga place, pero diyan dapita na aragyon na banda. Okay, salamat sa taga Mualbual nga nag-view sa ato nga programa. Salamat kayo Brother Moses Alex no, Liaban sa imong pag-hook up sa ato nga programa aron madungog ngadto sa mga silingan. Niya pod si Brother Joel Tirana, watching from Tabugon. Ay pastor, naday kag Tabugon. Salamat kayo pastor nya. Taga diha man ko na yang taga diha na sa Ma'am Rochini noon, pero sa busy baka niya unsa nga kansa na man niya diri nga dipigan sa programa. And hoping pastor nga og may time ka dalikyat diri sa ato nga programa. Assignment dia Tabugon, Bourbon mong ng mga iglesia. Yes, dako-dako naman sa gidpod na nga area. Muna nga doon na changes sa kinabuhi sa usa ka theology. Kino ato ning delikatan pag tan-aw ang pikas nga screen
alang sa mga nag-like nini ato nga programa o niyang uban nag-send og heart, nagpasabot nga ilang gilab ang ato nga programa. Aritas mga nag-like, mga higala, niya si Brother Ronelo Itang, si Pastor Pedro Golina Rosales, o niya po Ginaline Lumuntad, Rando Itang Olingay, Tris Jamin Jaime, Dodger Raico, Moses Alex Leaban, Niapos Elmodam Flores, si G. Merced, Brother Juni Mainit, Meliod Silasol, o Brother Aniceto Priselias. Okay, salamat kayo. Kini mga Prisilias, dugay-dugay na hinunay nilutaw sa atong programa. Okay, nakabig mo ni sila sa Yes. Tatro Radio, Brother John. Oo. Nani Gusto sila lang din ako des kahanginan for Brother Living nga atong ikuanwa since from the beginning sa FM. Si Sir Joseph Laudi, uban siyang pamilya, yung buotan ng asawa si Ma'am Laila, naa sa Talamban. So, maayong gabi sa inyo din ha. Hope nga naay time paghapon nga makabisita mi ni Boss Arnold diha sa inyo nga lugar. Okay, arita sa mga naglab nining ato nga program niya si Syudjan Hista Abalye, Richard Molihon, Neljon Bersero, niya po si John Moses Rosalejos Puyot, Jacob Sumalinog, Nunahani Monterde Punay, Grace Madhos Minchabes Ranises. Oy, asawa ni Boss Julie Ranises. Sis, maayong gabi. Salamat sa inyong pagbiyo. Ano niya po si Angeline Mendoza Matias, si John Magdadaro, Roger Villafuente. Oy, pre, asa mga pre, naghapon ka sa Adventist University of the Philippines karon. Kumusta ka niha pre uban sa imuhang pamilya? Kiniyasad si Evangelist Mike Rivera, Vincent Etorma Vistar, Roselyn Mainit, Norlan Pagal, Oslington Jing, Melmar Iscalikas, Ariston Boyno, o niya po si Sister Virgie Tabuak. Okay, mao ni ato mga nakita sa screen. Aniya ato ning balikan ang pikas kay na po yung mga nahidugang nga nag-send og mga mensahe. Okay. Ato ning tan-awon. Ania si Moses Alex no Liaban. Mualbo man. Sa depade sa unahan ato sa tan-awon. Nia si Brother Binson Lagarisa okay ra gihapon. Mi diri Brad John. Amen. Pauban nila ni Ma'am Ruth o Brad Kinsing. Buhi pagihapon ang trompa ni Brad Kinsing. Amen. Lanog-lanog pa. God bless sa atong tanan. Salamat kayo. Kinalipay ko ana nga balita Brother Binson, no? Salamat gyud kayo sa inyo diha sa Anislagan. Salamat po ni Brother Kinsing. Aniya, diapod si Moses Alex Sileaban, Karkar, Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualbual. Okay, basta ninggo di nako kabisado basta naara na bandaw na diha ra gyud. Kata pa Karkar, dayon Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualbual. Okay, salamat Yes. Brother Moses. Okay, niapod si Brother Doming Bunukan. Ay ninong may gabi inyo diha ninong ni Ninang Purit og ni Ma'am Daisy Bunukan, ni Ma'am Ethel Bunukan, ni Dong Dominic Bunukan. Thank you so much pagbiyo ninyo ninong. Mayong gabi ninyo, Brad Lib o Brad John, sa kanunay nagpaminaw takaron sa atong programa pinagi sa atong radio. Amen. Salamat kayo, Brother Doming. Brother Niapod- nga pari. Pati Doming. Niapod si Brother Joel Tirana, puhon makabalik arako diha sa radio basta madala lang sa oras. Salamat o God bless sa tanan. Salamat Okay. kayo. Okay, niapod si Richard Nipalis. Good evening. Salamat kayo, Brother Richard Nipalis sa imong pagpakig-uban karong gabi na sa ato nga tulumanon. So, padayon ta higala sunahan, atong oras taas-taas na putag na iban.
akong ibalik ang panahon ni Brother John kay karong taon na ay daghang mga mensahe din ato lang pong basaw ni Gala. So padayon gyapon mo pag-send og mga messages aron ato nang mabasa og mapadangat na nato ngadto sa inyong gipanimbaya inyong mga mensahe dinhi sa atong programa. Okay, Brother John. Okay, ato ni basahon ni kagikan ni kang Brother Silso Ababon. So Brother Silso, salamat yung nalipay ko Brother Silso nga imo ning gisgutan ni mga bahina. Okay. Good evening sir. Silso Ababon ni. Klaro na gina nga mabasa sa Usias 2:11 nga gipahunong nang igpapahulay mangita pagyud mo og lusot. Okay, daghang salamat Brother Silso Ababon. Akong balikag basa. Good evening sir. Silso Ababon ni. Klaro na gid kayo na nga mabasa sa Usias 2:11 gipahunong nang adlaw igpapahulay mangita pagyud mo og lusot. Okay, salamat Brother Silso Ababon. Ang tinuod Brother Silso, no, sa klaro lang gyud, ang among pagsulti diri sa pulong sa Ginoo, pagsulti sa kamaturan, dili ni pinaagis palos, mga palusot. Pinaagi sa pagpahiluna, pinaagi sa pagpasabot sa nasulat sa Biblia. Wala misupak diha sa Usias 2:11 nga dunay gipahunong nga igpapahulay. Pero ato na nga gipasabot sa makadaghan nga kana nga igpapahulay iya kana sa gitawag og agricultural Sabbath. Igpapahulay kana sa yuta. Gipasabot na ni Brother Libby, ni Brother Isaw sa ako for how many times gipasabot na nato. No? Ang problema ragud ani Brother Silso Ababon, kung ang inyong kasing-kasing hangtod nga magdumili sa pagdawat sa adlaw igpapahulay, mulutaw gyud ang inyong mga palusot nga mga pasangil aron dili lang gyud mo magsunod sa adlaw nga igpapahulay. In short, nga mga Sabbath breaker gyud mo. Kanang Usias 2:11 di ba giingon pahunungon ko, kanang gitawag pahunungon ko ang iyang lahi na sa pulong, pahunungon ko ang akong. Angay ninyong mahibaluan nga dinha sa Biblia dili lang kay ang adlawng ikapito maoy adlawng igpapahulay, kundili naapay lain pang mga igpapahulay nga dili adlawng ikapito og kana nga mga igpapahulay maunay gipahunong. Og ang among gipasabot diri og gimantayan kanang igpapahulay nga wala gipahunong, kanang gitawag 7th day Sabbath, kanang igpapahulay nga ikapitong adlaw kay iya na sa Ginoo. Ang gisulti sa Usias 2:11 na ato naman ang kuanggod kana na ang gi basa sa Exodo, sa Levitico, sa Kronikas, ato na nang gipasabot nga kana siya igpapahulay na sa yuta, nga ang yuta kultibahon unom ka tuig pag ikapito hulyer gid na, dili na siya kultibiton, dili na umahon, kana siya munay gitawag og pahulay alang sa yuta. Kung inyong nabasa na ang gisgutan nato sa mga nangaging mga panahon, abi ni mo Brother Silso Ababon, dunay mga tawo nga wala kayo'y pailob nga mura ba og ang ilang kasing-kasing o unsa kaha nahimok hang napulan na lang sila o wa kay gusto dahil lagi ngod balik-balik natural nga kami diri magsigig balik-balik kay daghan man mong interesado mangutan na aning mga bahina. Kanang giingon sa Usias 2:11 lahi na sa kanang gitawag 7th day Sabbath igpapahulay nga ikapitong adlaw. Pamati iragod kon atong basahon dinhi, sumala dinhi sa gisgutan anhilanta sa kananaang official version of the Roman Catholic Church. Kini siya nga gihubad kini ni Pare Manuel Yap. Kini siya nagingon sa first page, anian ini hinigugbang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. At klaro ka ini nga patun-an gyud pag-ayo ang Biblia. Busa ang ato dinhi ang pagsusi kung unsay gipasabot dinhi sa Biblia. Karon,
Kung atong basahon din sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10, dinhi sa official version of the Roman Catholic Church, ang gihubad ni Pari Manuel Yap nag-ingon dinhi, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimo nga mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito, apan ang adlaw nga ikapito, Sabado, maong adlaw igpapahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. Tanawa, ang adlaw ikapito mao kana ang among gipadayunan sa pagbantay sa adlawng igpapahulay, kay wa na mawala nagpabilin kana, kay ikaupat kana nga sugo diha sa napulo ka sugo. Ang adlawng ikapito, adlawng igpapahulay. Atong balikan na muarita sa English nga pagkahanay, giingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Kanang pulong remember, duha ra gyud na kabutang ang gipasabot. Una, dili gusto sa Dios nga kalimtan sa tao. Pangalawa, ang tao likas na gina niya nga malimot siya. Mo nang nag-ingon ang Ginoo, remember the Sabbath day to keep it holy. Unsaon nimo paghinumdom ang adlawng ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Karon unsam ning adlaw, kay kanang Domingo matawag man sana og Sabbath day. Unsa man ning adlaw nga pahinumduman. Kung basahon sa 9 nagingon, sa unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton, apan sa adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado, kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. So kining adlaw ikapito mauni ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Ginoo. Mauning adlaw nga way labot sa Osias 2:11 sa The Living Bible ato nga hisgutan sumala sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 nagingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest. Tanawa every 7th day. Tanawa, ang gihatag sa Dios nga igpapahulay nga iya kanang gitawag og adlawng igpapahulay ikapito. Kanang sa Osias 2:11, pahunungon ko ang iyang mga adlawng igpapahulay. Wa man na mag-ingon ang Ginoo diha, akong adlawng igpapahulay. Ang nagpahunong ra bagyod pud ni ana ang Dios. Unya ang adlawng ang gigamit iyang. Tan-awa na. Kung imong tan-awon ra gyud dinhi, ato ra gyud ni nga basahon Brother Silso Ababon dinhi sa kuano, para nga makuan bagyod matinaw natuo magigkong matinawan ra mo kuano man lang gud ni kananaang muraba og inyong normal reaksyon sa inyong pagka-Sabbath breaker, pero natinawan na mo nakasabot na mo ni atong basahon sumala sa Levitico 23:3 sa Contemporary English Bible nagingon, you have 6 days when you can do your work. Aduna naamoy mga bata aduna kamoy unom kaadlaw sa pagbuhat sa inyong mga buluhaton, but tanaw but beauty apan the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag semana is holy, balaan, because it belongs to me. Tanaw akan kinsa na iyan as Ginoo na ang adlaw ikapito. Unya naging no matter where you live, bisan asa pa mong dapitan magpuyo, nag-ingon din you must rest on the Sabbath and come together for worship. Bisag asa kang lugar nga uban mo ingon man nga iyaran nas mga Hudiyo, bisag asang dapita di ay na, bisag asa kang dapita magpuyo, nag-ingon din nga kamo managhiusa, managhugyon sa pagsimba. This law will never change. Morning gisulti Brother Silso Ababon. This law will never change. Busa nagtuo kong nasabtan ni muning bahina Brother Silso, dili gid ni palus, dili ni palusot. Unya ni apa kung imong tan-awon dinhi. Sumala sa gihisgutan sa Isaias Kapitulo 56 versikulo 2, pamatii ko ni Brother Silso, kung mahimo lang
ipaubos lang ang imuhang kaugalingon diha sa Ginoo. Dili ka mabigo, Brother Silso, basta nang naminaw. Kung ipaubos lang ninyong inyong kaugalingon, dili mo magpataas nga mo rebildi hinuon mo, dunag yun na'y dakong himala sa inyong kinabuhi, nga di mo kasabot nga hinay-hinay mo nga ginabag-o diha sa Ginoo. Kay dili manggod makatugot ang Ginoo nga magpabilin nga ingon ana ang kihahimtang sa tao. Busa kung naninguha mo, naningkamot mo sa pagsunod sa kamatuoran, timan nga ang inyong gipamatian, kamatuoran na. Og inyo nang sundon og tumanon, magtabang ra ang Dios sa inyong kinabuhi. Pandalanginan ra mo. Pamatiin ninyo ni ang Isaiah 56:2 ningon, bulahan ang tao nga nagahimo niini og ang anak sa tao nga magapadayon niini nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Akong balikan ha, parang maklaro. Ang giingon dinhi, bulahan ang tao nga nagahimo niini og ang anak sa tao. Kita tao, anak pud ta sa tao. Sayon-sayonon raman sa ubang mga Sabbath breaker, kaning mga leader sa uban sa simbahan, dito ra na sa Israel, iya ranas mga Hudiyo, ug nagsunod ka ng adlaw, nagpakahudiyo ka, sinaghuga kang Satanas, mabasa na sa Pinarihag 3:9, pagkalayo ra gyud kaayog sinabtan sa nasulat sa Biblia. Karon ni bulahan ang tao. Kamo dihang mga naminaw, kamo mga Sabbath breaker ba? Kamo naglapas aning adlaw sa Sabado, ikapito. Unsa may inyong paghunahuna ninyo? Tao mo dili. Nagingon din bulahan ang tao nga nagahimo nini og ang anak sa tao. Unsa may inyong paghunahuna ninyo? Anak mo tao dili. Tanaw ha? Nagingon nga nagapadayon nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung gipahunong pa sumala sa Osias 2:11 ngano man nga gisulti pa man, bulahan ang tao nga nagapadayon ini nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Brother Silso Ababon, sultihan ka nako, na bless ang kadaghanan nga naminaw aning imong gipangutana dire. Pero honest to goodness, wala na sa amo nga tinguha og sa among kasing-kasing nga musulti mi dire nga mura ba og mabutang na lang sa imong hunahunag tinawhanon kay kanang gitawag palusot. Dili na palusot, gisultian mo sa kamatuoran. Unya, tanaw ra gud sa sahis o. Ingon man usab ang mga dumuluo nga nagigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiuba aron sa pag-alagad kaniya. Tanaw dumuluong sa The Living Bible stranger, meaning hintil. Ningon din ang pag-alagad kaniya. Ug aron sa pagigugma sa ngalan Hiuba, aron mahimo nga iyang mga alagad. Remember, aron mahimo nga iyang mga alagad. Ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw ipapahulay. Kinsa ang mga alagad sa Dios? Ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw ipapahulay. Nagduda gyud ko, Brother Silso, kanang wa magbantay sa adlaw ipapahulay kang kinsa na nga mga alagad. Kay ang gisulti sa atong gibasa nga bersikulo, ang mga alagad sa Ginoo, ang tagsa-tagsa ang nagbantay man sa adlaw igpapahulay. Unya karon kay ang alagad sa Dios nagbantay sa adlaw igpapahulay, kanang wa magbantay sa adlaw igpapahulay, unya nangalagad man pud nas Ginoo. Unya karon kay gisulti man na nga ang iyang mga alagad ang tagsa-tagsang nagbantay sa adlaw ipapahulay. Hinuktokin ninyo ni og naapil ba mos mga alagad sa Dios, kay ang alagad sa Dios nagbantay man sa adlaw ipapahulay. That is very clear, Brother Silso Ababon. Bikuno ato kunong basahon dinhi sa today's English version, pamati iragon ninyo ni sumala sa Hebreo, for nya kananaang purpur nya 9. Akong basahon na kung unsay dinis sa Hebreo purpur unya 9 aron maklaruhan bagyud ta ba ni nakatota klaro naman pug gihinuon na ninyo. Nagingon dinhi, for somewhere in the scriptures this is said about the seventh day. Tanawa, for somewhere in the scriptures it is said, maningin ko din for somewhere in the scriptures this is said, this is said about the seventh day. This is said about the seventh day. This is said about the seventh day. Wa magingon this is said about the first day. Kay kung first day ang gisgutan, yes, Sunday. Pero nagingon din this said about the seventh day. God rest
on the seventh day from all his works. Gisgutan ni. Di naman ang una. Nga gisgutan nga mipahulay ang Dios sa adlaw ikapito. After creation, Genesis 2:1 at 2:3. Karon niya atong balika, atong basahon diri sa 9, Brother Silso Ababo, nagingon. As it is, however, there still remains for God's people. Klaro ha? As it is, however, there still remains for God's people. Nagpabilin, ha? Nagpabilin para sa mga katawhan sa para magkatawhan sa Dios. A rest like God's resting on the seventh day. Seventh day, why may first day? Kay first day, Sunday. Unya, still remain for God's people. Ang gisulti din gipasabot nga ang katawhan sa Dios, ang adlaw igpapahulay, nagpabilin kini alang sa katawhan sa Dios. Ang mga alagad sa Dios ang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Makapaduda gyud sa ako ngano di ginako tuyoon nga kun ang nagbantay sa adlaw ipapahulay maoy alagad sa Dios, kun ang adlaw ikapito nagpabilin alang sa katawhan sa Dios, kang kinsa man di ay mo nga mga alagad o kang kinsa mo nga mga katawhan nga nangalagad man pud mo sa Dios. Brother Silso, imo na ginang tinuyuan o basta nang naminaw og inyo pagining ipalapos sa pikas dalunggan. Ha? Ngano man ang inyong gipamatian kamatuoran. Heryanon 3:15 pagkadungog nato sa pulong Ginoo, di nato pagahion ang atong kasing-kasing. Ayaw na mo pagpagahi. Enough na. Ha? Ngano man tingali unya og muubay na ng imong bukton sa imong kilid ug mutupong na ng imong tiil. Astilan. Wa ka na unya pag-asa pa nga mapahimot nimong Ginoo pagsunod nining adlaw. Ang gihisgutan baya gyud sa balaang kasulatan, si Kristo nagsulti, ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kababuton sa manas langit. Mateo 7:21. Mabuhay ka, Brother Silso, uban sa tanang naminaw karon. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John ato ning tanawon mga mensahe. Niya si Brother Richard Nipales. Good evening, Brother John from Minapan, Tulunan, Cotabato. Oh, Okay, salamat sa kaayo. taga Cotabato. Naagid in town tayo viewers gikan sa Cotabato. Diha ko sa Midsayap, diha ko sa Marbel. O niya kananaang salamat nga ni ay taga Cotabato. Sa ni Tununan? Minapan, Tulunan. Oh, sa Tulunan walang ko kaabot anang dapita. Okay, niya po si Brother Joel, ang iya po nga dugang tubag, sa Usias 2:11 na ay igpapahulay nga gipahunong na apoy pista pero ang gipokusan ang igpapahulay region. Daghan pa ang gipahunong pero gusto lang gyud sa ubang tao nga muhunong na ang igpapahulay aron makapalusot sa ilang pagbantay sa ilang adlaw labi nas Domingo. Higala ayaw pag-focus sa usa ka butang nga naay gipahunong timan-e nga doon na po'y nagpadayon. Isaiah 66:22 ug 23. Okay, ni apod si Soltirong Adventista. Mayong gabi watching from Victory Church. Shout out sa akong self John Torres kag si Fermin family sa Victory Church kag sa Solivio family kag sa Alburido family, Rizal family, Istorco family kag sa Incabo family. Greetings from Victory Church, Sagay District. Oh, sa Okay. Sagay District na pero sakop na sa Calatrava, Negros, no? Madamo gid nga salamat sa mga listener tada sa Victory, no? Subo lang si Brother Luloy in town, patay na gid. Kabay ang Dios magpakamayo da sa inyo nga tanan. Nani damo da sa mga tawo nga makabati sa pulong sa kamaturan. Way pagidyo Kuya Kabalo, Brother Libby, may ara gid utod da nga nagagamit sang trumpa. Pero from time to time siguro may ara gid, ha? Wa ta kabalo nga may mga manggaranon gid nga magdonate sang trumpa kung mag-solicit kamo da para lang sa kuan, para lang sa ipakuan ang pulong sa Dios.
Hindi na gid na ninyo problema pa nga ang inyong mga silingan inyo na i-house to house kay masultian na gid sila sa pulong sa Ginoo pinaagi sang aton nga programa. God bless sa inyo da nga tanan, brother. Okay, ato ning subliyon nato yung tanaw ng mga nahidugang nag-like o nag-send og heart sa atong programa. Atong nakita dinhi si Oliver Kingijen. Niya po si JP Advent, si Sir Jerome. Sir, Patagnan. maayong gabi din ha, sir. God bless nimo, sir. I'm always praying for you and your family. God bless. Thank you so much for viewing, sir. Niya po si ang mensahe nga nagdilaab. Salamat kayo, Brother Jamie. Ani ato pong nakita dinhi si Ginalyn Lumuntad, Gina Siricon Deheto. Oy, ma'am, maayong gabi diha, ma'am. Bisag kuan ra ni siya tagsa ra ni Mubyo pero ubay-ubay naghingay padasag message. Kumusta mo tanan diha, ma'am, sa Dawis? No? Kumusta mo diha? Ani niya po si Basilio Tero Notarion Jr. Ni ato pong nakita dinhi among buutan o pinalangga nga barangay captain sa Mabuli. Si Cecilia Sinoy Aladera. Kap, maayong salamat kay gabi Kap. diha, Kap. Salamat sa imong pagbiyo sa atong program, Kap. I'm proud. Ano niya po si Tris Jamin Jaime, Jaja Aligado Anolia, niya po si Rimanuel Fobadura Kalibog, o niya si Jibne de Jaris Malati. Okay, maunay atong mga nahidugang nga nag-like. Niya arita diri sa Pikas, niya si Jenny Rama Fermin, niya sad si John Michael Cinco, si Ma'am Nisibel Villaganas Necesario. Okay, niya po si Brother Nelson Bersero. Niya po si John Moses Rosalejos Poyot. Niya sad ato nakita si Ma'am Narcipi Pelayo Edo Liberio. Okay, ma'am. Salamat, ma'am. Nya, kumusta ang biyahe ni Pastor, no? Salamat sa pagbiyo. Nya, ato sa laing pasalamatan si Ma'am Nisibel Villaganas ni Cesario. Asa magkaroon na mas bati o hilutungan. Kumusta ko diha ni Papa ug Mama nimo ni Parituto ug Mansnini ni Tubi og sa tanan na lang din ha nga kuha ninyo na naminaw sa ato nga programa. Okay, usa to paghanay niya ba John ang pangutana? Ang atong sender karon si Brother Silso Ababon. Ingon niya, kaklaro niya na sir nga mabasa sa Oseas 2:11 gipahunong ng adlaw ng ipapahulay mangita pagyud mo og lusot. Okay, salamat no. Ang uban ko dagunahon na man nga paghisgot ka na igpapahulay ay ilang pagtuo kanang ikapitong adlaw dayon sa semana. Dihas Biblia alang sa atong mga kahigalaan nga tigpaminaw adunay daghang mga igpapahulay nga dili ikapitong adlaw sa semana. Naay daghang igpapahulay nga dili ikapitong adlaw sa semana. Angay pud pang masayod nga dunay igpapahulay nga gipahunong samaan ang imong samaan ang Oseas 2:11. Unya na po igpapahulay nga wa pahunongon, wa pahunonga. Usab na igpapahulay mauna ang ikapitong adlaw nga igpapahulay nga sa pag-abot sa bag-ong tugon nagsulti si Kristo kay pagalutoson man ang mga Kristiyanon iyang gipasudan-an sa Marcos sa Mateo 24 versikulo 20 nag-ingon si Ginosos nga pag-ampo kamo nga sa inyong pagpangalagyo dili mahiatol sa adlawng igpapahulay. So gipahunong pa sa Oseas 2:11 nganong giwarningan gipasirenan mga Ginosos ang iyang mga sumusunod nga pag-ampo kamo nga kulutoson mo dili maatol sa adlawng igpapahulay. Kung gipahunong pa sa Oseas 2:11 kung ikapitong adlaw pang gipasabutan na naman sa Lucas 4:16 si Ginosos nabatasan man niya na kada Sabado tuas siya sa sinagoga matindog siya magbasa. So nagpasabot nga di na ikapitong adlaw ang gipahunong sa Oseas. O niya, kung gipahunong pa na ang Lucas 23:56 ang unang mga Kristiyanos, itong mga payunay na mga Christian,
Kauban ni Ginuso sa unang panahon, uban-uban niya. Pero sa panahon nga namatay si Ginuso sa Nambernis, pagkaadlaw pahulay sa Lucas 23, 54-56, pagkaadlaw igpapahulay na mahulay sila, sumala sa gisugo sa balaod. Kung mao pa na ipapahulay ang gipahunong mga higala, ngano nga ang unang mga Kristiyano na mahulay sila, sumala sa gisugo sa balaod. So, di modo, na ay igpapahulay ang gipahunong, na sa igpapahulay ngawa ipahunong, kadto nagpadayon, nagpabilin. Muni ato mabasa din sa nakasulat sa Hebrehanon, ato ning basahon sa Hebrehanon higala, o di atong tagdon ang Biblia nga Good News Bible og Today's English Version. Paminawa, may ato mabasa Last book niya gisulat ni San Pablo. Ingon San Pablo, matod pas itong mabasa din As it is, however, there still, kana word still naagi na, wa na unsa, wa na tandog, wa na wagtang. There still remains, still remains, nagpasabot nga, naagi hapon nagpabilin. For God's people, alang sa katawan sa Dios, arrest like God resting on the seventh day. O nagpabilin man lagi ni. Ang igpapahulay is Ginoo nga mao ang seventh day. Pero alang kag kinsa, for God's people, mga higala. So nagpasabot nga di na mao ang Osias 2:11, di na mao nga ikapitong adlaw boy gipahunong Osias 2:11. Nga naman, kay gipahunong pa to dito, si San Pablo nagsulat sa last book sa Hebrehanon, ingon siya din there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. So naay gipahunong, naapoy nagpabilin pa, nagpadayon. Unsa nang nagpadayon pa, ato nabasa diri, seventh day. Arita sa Catholic version, magbasa. Diri sa Biblia nga New Jerusalem Bible, Catholic Bible ni siya. Ang mabasa mauni sa 9 gyapon, Hebrehanon 4:9. There must still be, nagya po still be, there must still be, therefore, a seventh day rest reserved for God's people. Naagi hapon di ay nagpabilin ang ikapitong adlaw, nga adlaw igpapahulay, gitagana kini sa mga tao sa Dios, mga higala. So nagpasabot na nga ang Osias 2:11, dili na ikapitong adlaw simana Sabado, maoy gipahunong. Unsa man ang adlaw kaha? Kay ato mang nabasa diri nga naa di ay nagpabilin pa, naay wag danay nagipahunong na apoy nagpabilin pa. Ang nagpabilin pa ang ikapitong adlaw nga maong adlaw igpapahulay nga matod pa si Hebrehanon 4:4 ang Dios nagpahulay sa ikapito ka adlaw, nagtrabaho siya unom ka adlaw, ning pahulay siya sa ikapito ka adlaw. Maunay nagpabilin higala kanang igpapahulay nganing tumaw pilimirong simana sa pagtukod sa kalibutan. Muna nagpabilin, wala na unsa, nga naman na ipapahulay, asam na kutob. Sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 22 o 23, dito sa bagong langit o bangyota, ang tanang mga katawhan muduol sa atubangan sa Dios, matag adlong igpapahulay aron sa pagsimba kaniya. Asa mabasa? Sa Isaiah 66, 22, 23 sa maayong balita nga Biblia. Unsa din ang igpapahulay ang gipahunong? Klaro na. Sa Biblia, giingon na mo nga dunay daghang mga igpapahulay. Usas gipahunong ana, kadtong mga igpapahulay sa yuta. Unom ka tuig, trabahoan ang yuta, ikapito, pahulayan ang yuta. Dili harbisan, dili darohon, pasagdan. Kay gitawag na lag agricultural Sabbath, pagpahiuli sa katambok sa yuta. Usa pang may papahulay ang gipahunong,
kadtong igpapahulay higala nga igpapahulay sa mga pista, igpapahulay nga dunay maligdong pagkatigom, munang maigpapahulay ang gipahunong sa Levitico 23:5 ngadto sa 38. O Pelimiro kanang sa Levitico 23 una day kanimo ng tanawon sa pizza 14 sa bulan sa nahauna sa gitawag sa kalendaryos mga Hebrewanon, mga Hudyo, gitawag nila og adlaw gitawag nila og Pasko, Passover. Onya dayon sundan sa tabernakulo. Onya naay mga igpapahulay aton sa kasalogan. Maunang igpapahulay ang gipahunong mahigala gitapos na sa diha nga si Kristo naghalad siyang kaugalingon sa krus sa Kalbaryo, pero ang igpapahulay ikapitong adlaw wa gina natandog, wa na naon sa mahigala. So wa naman tayo time sa di pahingpit tapos sa tulamanon ni ang atong tibsong. Magampo kita mahigala, dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa idulong og sa mga nagapaminaw. Tuguting